Bali hadi kita na sa baybay sa Sitio Poktul, Barangay Pawikan. May di kariguan baga semi beach, ano? Di maganda siya, maliwalas, malinis ang tubig. At may kita naton di basta buntag, makita naton di an mga para panagatad to, mga para pamanay na sinda. Yan. Tapos amin ni san ninda. Kuan. Dito nagkuan. Ano daw? Isda da. Oh, kita mito daw. Ano? Isda na oh. Bakit takoy na isda oh. Oh, katok mo. Isda na da. Kacamba kita isda. Waduh. Isda. Ayo. Boy pa kayo. Oh. Isda. Buhay pa kayo amin na isda ang ginatawag na pakul. Pangutan na natin nakabot dito sa baybay. Dapat hato ini sa lubod. Buhay pa kayo. Kadadako. Magsulokso pa. Sambahan kayo, may kagkatasin. Sugbay na. Tama-tama kay wara si sura sa balay. Pakarigol ang tani kami. Ano sambahan no? Dako na, balik ta.